check 120. Mga pisa ni. Kay ang unas karon alas 5. Ya. Kami yan ni kay mangandran ni. Mangiwag ni kaming wa di ka balumpli mong langoy. Kauban si Digong. Di first di. Tulgon. Tulgon ko yung si Valerio. Okay, si pana niya. Wala yung tulog. Tulog. Isbaldo. Iya. Gisi utot-utot kargado sa hangin. Inom kape, inom. Tayo lang kape. Alam ba kaya kung kuwan part? Ako kan. Oh. 120. Kape. Kape. Yeah. Gusto kape. Luta eh. Kape. Kape na. Kape. Cheers. Update namin niya. Pag-abot namin dito sa area. Sa Lagindingan. Ay, prepare. Karon mga ka-smart girls, prepare mi. Mga suot na mo. Wala ka namin outfit. Yeah. Sige ko. Kasi balon. Nakasuot na. Baldo na pasulod. Chiachi na sa. Ito. Hapit na alas 2. 1:31. 31 AM. Nasaan yung bag ako ng ano? Airplane ba? Aman ba? Natang juga ako sulod. Isulod yung tab. Wala lagi yung tab. Ha? Ibili na mo na iwag. Kahayag eh. Ako'y hawid-hawid. Kasi balon digang muot pahiyak-hiyak na raning nun nga makita ng abs balik ko niya pag abot mo sa area. Bye. One eternity later. Dos. Abot na sa mga spot na kawanaan. Pero silang Valerio ganang manglangoy kay padulong na sila manglangoy po. Valerio si so kami ni Gorsog ni ako mulat na lang mig mo ng tubig ani kay magkuha na namin aning daplin iniga malaning tubig iniga kuha na yun kita ng mga bato ba sila lang doon kung langoy kay ako may flashlight ginagawa ko flashlight sila sa tumaron Gloria
na yung kuha ng ilang linti nila, ilang goggles nila kay karon nga dili mag-blur ilang langoy. Ilang ikuha na no ka na kuha sa mga group. Sana yung bunga o yung kuha sa mga group karon nga muna siyang mga teknik para dili mag-blur ang inyong kuha goggles. Sa kaming gorson niya, ini ka kuha na ning tubigan eh. Kalma. Sugo na po niya pang iwag. Lolo mo niya. May na lang pang lugang-lugang ba? Ayom-ayom na. Pang sudan. Dalam. Wala yung sudan. Hangin-hangin din siya. Dito lang daw niya mga guys more daw sa murag kuhan kayong hangin no. Sama kayong balod og hangin. A few minutes later. L'Oreal going to swim. Kani sila padulong na sila langoy. Tingong i-dive na. Oops. So update na tayo niya mga guys for those sa ining ano niya awas nila. So guys, magsugod namin ni Gors. Pagkuhan kay bahala na gamay. Sabri, Isda mana? patay na na. Isda manggo dia. Nilihok. Seahorse mo ni. Dili oy. Dili lagi. Isda lagi ayaw. Kato nang naitaas ang sungo ba? Kuya. Usot pagyan mo na sunlanan. Dili. Na seahorse mo na. Dili lagi. Seahorse lagi oh. Dili lagi si horse. Seahorse Ay, lagi na. sunod, sunod. Promise, seahorse lagi ni. Dili lagi na isda. Kuan ging. Seahorse lagi na ging oh. Seahorse na dili ni sa kuan. Seahorse na siya dili na sa pwede ko na kato. Gila, alis yun ba seahorse. One eternity later. So guys, nasa ng Baloryo. Baloryo si Digong Lama. Bus naman. Kuan. Tok daw. Baloryo danggit. Si Digong. May tugnaw? Wala na. Wala tayo. So guys, talagang kuha nila guys ha. Nagkuha ni Baloryo. Ay, Lagi na pag dagko-dagko kaya po ng kuno. Okay.
ko lagi danggit. Nah, balod lang kayo dito gitu sa mga balod yun. Danggit na eh. Anak raw. So ano yung kuha ni Digong? Kuha. Wow. Ayaw, tabo niya to, ayaw. Kuha ni Digong oh. Sinan si Barot Diba? Sige ka. Ginang gibiyaan na ako to ito yung mulat. Oy, nakuha to. Di makuha gani, kaya kuot-kuot ako to bira-bira di gini. Anak. Danggiton deh. Danggiton dengan danggit eh. Dengan danggit. So mana na yung kuha tanan guys oh. Ang kani, Valeria. Ya, kanin taon na mong kinuha Ang mga po dayon ni Baldo. Pasti na loy. Dagkong kang danggit oh. Danggit lagi nyo na. Sige mo na lang gunitan lagi kay Pulwe. balod man kayo. Pul ang... Balud. Pul ba Susog di pa siguro baloron. Daghan siguro dito sa ano. Yes, ang may... Is ang niya oh. Habog na yung balod dito sa loob na eh. Okay. Di mo ko na, di mo kaya gamon lang. Habog ang balod. Sige lagi kakuha si Barad nga niya eh. No? Gani mapsin saya anak. Yan. Ito na nakita daw sa bato. Man, try na kong lili. Man, yung mga... Nya katong ay og sako kay kaningani ay green. Ay, dako na. So, ay blessings. Ay, sa balay rin may paka. Guys, ay blessings nga gihatag sa dagat. Hatag sa Ginoo. Ubay-ubay po nilang kuha. Ay taon. Lusot gini So, lagi gini sa ano. Yan eh. So guys, yan na lang daya ng kuan. Update. Abi Yan. sa sila na sa. Kuan ni niya ilang mga kuan nila. Lagi uban. Ay sa guys, magkuhan namin guys, pauli namin padulong kay alas 5 na. Oh, alas 5 na. 5 a.m. in the morning. Last naman din ang last dun. So, 5-6 man ang last ng last. So, ilis na sila. Digong. Padulong namin manguli. Update lang taon niya sa ilang mga kuha nila niya guys. Ilang i-reveal ng kuha. True. So, nguli na padulong guys, ihayag na. Daghan pa ng iwag dito sa kuan. Unas kuan siya low tide. So, good morning, good morning. Very early in the morning, alas 5 kapila. Alas 5 nagikan sa oras niya abot na Gini. Juan, Alauna? Alas 2. Alas 2 na no. Oh. To, nga, ang sabay niya kasulti. Ano sa may mga kuan-kuan niya diyan? Kaya sa iyang kuha karong buntaga. Tayo sa kabuntagon. Itog na ang mga langoy niya. Saragi daw yung kaingon gud. Ang mabitay na niya ang pilok tong taon. Amang pilok be? Ang pilok. Bitay na niya kay Isa. wait tulog. Okay, minsan kay nakatulog na. Oo, nakatulog mo na rin sino. Wala mo ko ang isa di mata. Balang ni na balang. Yung may guway. Alam nga umikot ko tulog. Nahulat ko kuan. Di man ko katulog. Nahulat ko sa
Ay, thank you Lord. Kapot me. Saan may tatay nila? Pag tigulang tayo? Nasaan? Nasaan ito tigulan? Mata, Amot na inipiti sa akong mata na. Kaya ito, gilingi nga tigulan ganyan. Pagliko na to sa kuan. Gani. Luy kayo. Doto ba ito bugat. Ako gingilingi gani. So nakaabot na mi sa mga Pinoy-anan. Guys. Siyang ko lang makuha. Ang kuha ni Gors. Sa isa. Giging, ano giging? Nag-video naman na ini. Katakanta po. Chip on. Baloria. Ano na ang gidong ka mo? Halinga ya. Ano ko? Ang na dia ya. Ay, di na mo. Danggit. Kani siya sa ikuan na ni tawag nila ni Danggit. Manggit. Kontakop na yung kabarod ganing gagmay. So, kani kang digong. So, ni. Siminti kini sa balik yung isda yung ani oh. Hindi mo mabsit na yan. Kang green na pulmol. Di, pula-pula. Ay, pula nga brown eh. Pula nga brown. Hindi mo mabsit Ay, na yan. saan? Nakakuha gid sana. Sa And kani, ang panis siya. na siya mo isda na sa siya. Dako na Ah, siya. gaboy kayo. Ay, dili mo sigo. Dako na siya. Teka, nagiling manitis niya. Pero manitis eh. Kristiya kayo. Kani. Kisa amo Isa ni. kana. Dili na maginigo kay gamay kayong bangag mo. Ay, dili lang naitapos rin kay mga shield mo ni. Sige lang. Pero na si ma. Sige lang, taste lagi po. So para sa ni bangas pod. Lai man ang banga sa saging oh. Sar nga kap. Jadi po isda sige. Oh. Gusto nga. Kuya, Gusto nga aning ko manitis. naman siya. Zino. Ni siya. Stonefish. Ito na rin, stonefish lagi ni. Fish mo na. Muna yun. Ayo, ipatubang ipatapilid ba na? Uy, ano eh. Dili nila yapil. Di doon na makaon. Muna ang dako-dako nila nga nakuha. Pana. Oh, pana na nila mo nang pana ngay lang gigamit. Nagkitsa man na. Guys. Kay nagkitsa na. Oh, kay digong kang wan Glorio nga pana. Muna yang ilang gamit karon sa ilang pakuan. Hinahinay pud. Amo ah. Kang kuan. Di na. Dili na mabsint amo ah. Ay, ibab. Mga Smargles ang karon naghinlo na sila sa ilaang kuha. Hinlo si Digo nga si Han Baldo. Ni guys, biyod di lami ani. Ayan, gitigong mabiyo do. Ang itigom ang bihod. Digan kayo. Bihod na sa danggit mga Smargles. So, hindi daw Luto na, gyud po na lami. hindi daw na ituno na nila. Ah,
Kani wala yan.